Nagpatuman ang Cagayan de Oro City Roads and Traffic Administration og dry run sa traffic scheme sa Mastersons Avenue, Vamenta Boulevard Junction nga no left turn. Upon RTA, aminado nga posibleng undangon kini ug galing makita nga dili gyud kini epektibo nga tubag sa problema sa trapiko. Ani ang report ni Cyril Chavez. Halos 5 kaadlaw na ang dry run sa traffic scheme sa Mastersons Avenue, Vamenta Boulevard Junction. Nga gipatuman sa Roads and Traffic Administration kun RTA. Pipila ka komento na ang nadawat sa RTA. Sukad kini gipatuman dugang sa ahensya nga ipadayon gyapon nila among dry run apan aduna nay pag-alalay sa ilang mga personahe. Labi pa nga naapektuhan sab sa mong traffic scheme ang pagbug-at sa dagan sa trapiko sa may rotonda. Sa karong mga panahon na medyo natay mga nakita no nga mga tawagon na lang natong mga lapses gamay labi na sa side sa traffic management. Labi na ning mga pedestrian no. Gipangtanggal na sa RTA ang mga plastic barrier nga ilang gibutang aron wala gyud maka left turn nga sakyanan nga gikan sa Mastersons Avenue nga padulong sa Vamenta Boulevard. Magpahigayon kini og management committee meeting aron tukion ang mga sunod nga lakang. Kung makita nato pagbalik nga angay ta mo balhin og estratehiya or angay ta nga mo gamit na sa og lain nga focus diha nga area, so atong testingan. Usa sa mga lantawon sab nga posibilidad sa RTA ang pagbalik sa Burak system kung asa tagaan og pila ka minuto ang matag lane sa Mastersons Avenue nga mahimong one way aron mapadali ang pagbiyahe sa mga sakyanan. Ang nakatsada magud sa Burak pod is ato manggong birahon tanan no kanang gitawag lang natong iburakon tanan. Ang tanang mga sakyanan nga gikan sa taas pa naog, so mahurot gid siya. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez. 1 Mindanao.